Hi everyone, madyong adlaw ninyong tanan. So karon day guys, adlaw Bernes. So pila po ko kaadlaw nga nagsigiglakaw nga nang wadyo ko nakalugar pang limpyo din ang CR. Grabe na gayong hugawa. So karon ajang gilaan na og time nga ang limpyuhan. Dali jud ning CR nga limpyo, ngilingig mo nang karon ajang ning limpyuhan. Madyo galing pud kay niagas nagtubig kay pagbuntag sa juhang plano manglimpyo ko danig sa jo. Wa man niagas sa mga nang na timingan niagas na manglaba pug ko. Ang maglimpyo nang laba dayon ko sa mga labunan kay mao laging natingab pod kay pila pagkadlaw lagi nga busy kay mamantong dahil kahipo nag-birthday pa sa Aliana sa mga nang natingab jud mga buhaton sa karon ang laba ko di pa jud niingag mahuman na kay napagadi daghang labunan hala man ang gihinay-hinayag pang laba kay aga mo lagi pang tubig dari di pud kada adlaw mo aga sa mga labunan matingab jud karon kay niagas man anang ginahinay kog panglabas mga labunan kay nagkapalis ani na napila yung buhaton si Aliana mo eskwela madugal pa sa Aliana kay jang klase palis ra MWF mo nang makalugar po kog panglaba. So guys, nahatod na din ang Aliana sa eskwelahan basta adlaw Bernes nga red jimig munisipyo sa morning nami diri kay nami gibuhat para sa among trabaho kada Friday jud ni inja naghuman ani harap pang balik ka sa Aliana para sunduon. So gawasan na nila Aliana magpatod ming ay sa adto mi matug sa simbahan kay si Aliana kanang mairita ni siya basta di makadung og simbahan manang hadyang tagaag time bisag once a week hadyang ihigda adto para pud siya matudloan kay malipay jud siya gadto may irritable ni siya basta di makatug ngadto ganahan ni siya siyang tita na patuo man pud mo nang naman pong ipagbigyan nga modung mi once a week na di time nga 2 nights jud mi nga ri matug pero karon 1 night ra na hay patug. Lagi pagbihib ra. Sige. Sige, sali kita marilog. Kalimban. Tag-asin ni kuko. Tanawa. Tatas tita. Kaya ikaw. Pikas ka mo. Agpikas daari. Agpikas daari. Sige. Sige. Kita marilog. Kalimba. Oh! Ganahan ka? Sige mo na. Kutita marilog. Ang palit sa taga-taga ang ganahan. Ano na? Pikas. Isasay sa kamay. Thank you guys sa akong ka-churchmate nga hatag dani nga taho para maka-snack si Aliana. Nalingaw ko guys. Dali, tita. Pwede ka doon. Minaw ra ko ma. Wa. Sa Tita Marilo.
kanta Tita Marilo. Beautiful. Mansay kang utari mapakog sa garis bongbong ma. Mapakog. Dali ka kagwati. Sama jud di musician. Tita Marilo. Na. Dia pun. Na Tita Marilo. Kali kana parang sila. Kana. Uy, Tita Marilo. Kana. Sama na. Ay, palibot man. Yung dance. Magpasalamat day ko sa Ginoo sa kinabuhi sa igagaw. Kay si Jajay may nag-agwanta. Tudlong Aliana, ani. Kasi Aliana kay moangay ni Ja. Ug naho, pwede ra matagbaw koy mo tudlo pero di si Ja dari sa ganas jang tita mo nang dako ko kadyong mapasalamatan sa kinabuhi ni ate nga. Naa si Ja ba niabot sa mga kinabuhi nga buutan kadyo. Sige. No, sabi. May tungtong lagi sa iring kanina Tita Marilo ma. Diyan man ang mama. Mapay paguli na na. Lagan, kau. Kau. Mani makahigdas. Nagtuli na muli. Mani nakapa ni Muday. Nakaw. Bilhin sinilas. Napilit eh. Oh na, makalaagdad to. Kau. Mina na eh. Hey guys, good morning. Sa karanday guys. Mga ko mga binuungan. Kay ang panahon sige guwan inja wa may tarang kahoy. Mga dinalan po di makatabang ni si Ja. Basa naman. Alam mo pili nag-uban nga ka ng basa. Oops. Ay! Ata. Mare. Ano yung pangbukon? Bitaw guys, anong mahalag kahoy dari sa mua. Manamuha na lamang kong binuungan. Pwede rin magpun yung sunod. Makadangag naman. Ah.
Lahan ligid. Ang balikan niya sundang. Mag-declare ka, sabayan mo ng pananampalataya. Ay. Nay, katangat sa nay. Ako. Na ako yun, naghambi naman ikaw yun. Ang binagbatong, nalapay mais, dapat yung ubod. Ubod Oo, eh. ubod, buong ko na Ano ubod. naman? Naubod sa rip. Ubod. Suluban. Sa rip, nung hapon Oo, dito. ano? Kuya babaw. Nung hapon ito, milis lagi. Makalingaw man. Tara guys. Namat maka mix. Naman lagi puso ang pumila. Kato ba kato namor kiri des abun puso pero puso. Wa kay ang bunga. Nani namunga nani mo. Puso ani kuno ni kon. Nay, pasama nay. Nasunod yung garden palibuti nga na ba? Nila ko ang duli. Nila ko ang duli ba na ni? Ano nga nang kuha noon? Ang dami nga naman eh. Supliran ko. Asalong, ibugaan ko dito. Bisa man magbiko mo? Wow, may pasang luray mo uwan. Ang pasmi. Kasi may asali. Atang luray. Dapat lu isa, madulong. Salamat lu. Dia kagi operado man kalong. Di day bawal. Dapat isa lunglas dong. Sino pa to? Ang vlog bitaw nila lang lang tawag sa vlog lang. Pretyot. Magkakang quick. Kuan ka lang na ay. Wala na. Matay eh. Ginakaon, di na ka nang malamig na balik. Baka ibuwag. Nay kami na kinjag dangagan po.
Sige lang Tingnan tag-init. naman lagti. Ang tag-init ng tubig, anong nakasasagabo. Tingnan mo kung mga tao dito. Sige nga, lisirak ko. Sige lang, puro haling. Tingin tubig. Sige lang, pag-init tubig, sige asang. Sige, gilang. Puro ako dyan, may tabo doon. Kaya ako dito. Nagdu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 d
Hindi, siya naman ang ito. Isa ng apps nga ka ng kamera. Oh, pwede ba maaari nung kamera sa naong sa tapos likod? Apps na di. Kanang mag-video ka? Kanang magbalihan? Oo. Sa cellphone mo na. Ako cellphone na. O siguro sa ah. Hindi naman yung cellphone, mas kahit ka di. Bao. Sabi yung cellphone na. Wala sa kaya. Balihan na po ng kahit ha? Wala gino ah. Okay na ka man ha. Ngali ba na? Adlong Sabado karon. Kuan. Magluto na pog sa daan para sa paniud to. Gani nagbuntag di ay. Ako dani kay dito ko sila sa Ate Marilu, dito may salian na to gabi. Karon luto ko sa daan. Ako kuan dia kanang ubod. Nja, madilay na nang lutuon. Sa gulan naman na dani na. Kanding baboy. Kuntak. Pwede man siguro ng ubod sa gulag kaning baboy. Lain. Kuan tato kanang nay kubasa. Kuan naman may kubasa. May kubasa sa bus sa atong gitimanan. Yunhan man ko, gikawat man. Bawo kinsa. Baylain, pwede man siguro kani. Gisahon, tagulag kaning baboy. Itong lutoon ka ng paniod to, guys. Lutoon na mo ni, guys. Yung ubod, guys. Diya, guys. Luto ni sang mama, guys. Buwag ang kuan. Alam man yung maragadubo ko na eh. Maragadubo ko. Ha? Sabaw-sabaw yung bugamay. Yan na may puso. Ako na may... Sabaw yung bugamay. Hindi yung pinamahan. Nahabaw pong labaw. Siliw ha. Kasi niabot day.
Amin. Amin na. May gigisan puso. Ako sa obo, di ka nang sigalan pa. Kasi niabot. Maligo ka ka. Naman. Ang giplay ang vlog sa TV.